a nice day. You are now tuning in to the best radio station, 101.3 Shine FM. Always playing music, your soul. This is Shine FM, a non-commercial community Christian radio station. Always playing the best music, the best music, the best music to your soul. Shine FM. Shine FM 101.3. Alright, mayong hapon na itong tanan mga kaigsuodan, mga kaigalaan dini sa itong programa sa Shine FM. Ikaw ang nagpaminaw sa programang Kasayuran, kauban ang inyong alagad sa kanginan, Pastor June Tudlas. Salamat sa Ginoo, mayong pagpamati, mayong pagpaminaw sa tanan. Alright, so sa dili pa kita ato sa to ang hilisgutan karon, ato ang topic di ay nga atong isgutan karong hapon may tungod sa unsay kalahian sa debate o pakiglantugi. So ato ang itakol karon mga kaigalaan ang unsa may kalahian sa debate o pakiglantugi mga higala. Alright, so paliw ko share sa to ang live broadcast para makadungog po ang uban o umaware po sila mga pinangga unsay kalahian sa pagkiglantugi o debate. Asa may mas biblical ang pakigdebate or pakiglantugi? Ang kalisod na dagan man gud kayo na mga grupo sa mga religion karon mga kaigalaan nga nagdebatihay diya sa social media on niya iyahay og pagarbuhay iyahay og kinsay daog. Kaya dagan kayong mga grupo sa mga leader sa simbahan mga kaigalaan nga isig pasikatay sa ilahang grupo. Ilang pildihon ang ilahang kaatbang aron nga sila mo'y mudaog ug sila mo'y musikat. Muna ang debate mga pinangga unya unsa po ning uban kining naglantugi unsa man gyud ni. Muna itong hisgutan karon sa to ang tulumanon nga kasayuran dinhi lamang sa Shine FM 101.3. Sa dili pa ta magsugod mga higala ato asa nga sugdan ang ato ang programa sa mga pagampo. So ato ang andamon atong kasing-kasing unahuna sa pagdawat sa pulong sa Ginoo o sa mga kaalam nga inyong madunggan o mga kasayuran nga inyong madunggan karon pinaagi sa mga pagampo sa ta mga kahigalaan. Labing balaan na mga Dios langit ng Amahan, salamat Ginoo nining matahom nga adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat sa kaygayonan nga kami Ginoo maka-broadcast sa imuhang pulong ngadto sa mga katawhan pinaagi nining mao nga radio station o gamit usab Ginoo nining timeline sa Facebook. Salamat Lord sa mga katawhan nga abli ang hunahuna o kasing-kasing sa pagkat-on sa pagpamalandong sa imong mga pulong o sa pagdawat sa mga kamatuoran gikan sa balaang kasulatan. Salamat Ginoo sa imong alagad nga magsulti usab sa imong pulong sa pamaagi nga gikan kanimo og sa kaalam magikan kanimo. Salamat Lord God akong pagampo nga dunay mga makatunan ang mga naminaw karon sa Shine FM. Salamat Lord nga ikaw magapanalangin ka namong tanan. In Jesus name I pray. Amen og amen. Praise the Lord. Greetings ni Pastor Vicente Antipolo nga naminaw karon dinhi sa tong programa sa programang Kasayuran. Pastor Vicente Antipolo diha sa Giwanon Barili atong pakpakan.
nga kayang musulbad sa atong panginahanglan. Di Alright, so greetings sa ta mga pinangga, mga kaigalaan, atong i-greet ang atong mga listeners nga duol diri sa tong station. Kada adlaw gid ni silang makapaminaw basta dili lang mapalong atong station. Si Mamaya. Okay, Ate Marilyn, kumusta naman? Okay. Miss Grace, Ivan, Jahara, Jacel, Jarela, Jadred, and all Rioma family. O sa tanang Lipalam family, Mamoy Sita, Rina Rose, Ejuboy, Junel, Rian, Ate Sida, Bradronan and family, Nanay Melida ng Cording, Ate Iki, Warren, Bunbon, ug Buddy Boy, taga Pulo, Bye Pulo, Alcantara. Itong i-greet sila si Nanay Purita, Ate Nerisa, mga Tihamo family, si Konsehal Angie Tihamo, together with Brad Butchoy, Faith Joy, og ni Daday. Og tanang mga Makasaol family, Sir Limar, Tay Marshall, Ay and kids, Ati Catherine, Cristel, Kuya Dani, Konsehal Ronald Plighting Makasaol, og ni Ronel Tabo-Tabo and family, Ria Pama Lambo and family, Choralyn Lavelin Sarsuelo Labinoy, Mikmik ng Arsinia ng Mario and family. Og diya sa highway mga pinangga, si Nang Marsing Villanueva and family, og sa mga silingan nga nakadungog karon, maayong pagpaminaw ninyo. Og taga Poblacion Alcantara, Brad Rugin, Brad Binji, Ate Genevieve, Sir Pritchie Lamio and family, Helen Temblor and family, Mimi og Benji Jr. Og taga Sitio Kasagingan, Pulo Alcantara, Tatay Pael, Yatire, Yonistor, Sister Arlet nga nag-birthday karon. Happy birthday! Happy birthday di ayno sa birthday celebrant Sister Arlet ug ni Brad Emmanuel Jan ni Rona na anak ni Ate Sida na nag-birthday karon. Happy birthday ninyo din ha. No, salamat sa Ginoo. Okay, si Aayo Sores ug si Kate Julia ug si Catalia and ni Mayan Gukutano Romero and family, Daisy Tabanaw and family, Pastor James Paul ug John Oliver Congoles. Og taga Tunga Mualbual, Tinani Ponsi and family, ug mga silingan, God bless ninyo din ha. Og sa ato mga kaigsunan taga Bala Mualbual, pamilya ni Sister Susana Pableo and family, ug ni Sister Karen. Diapod sa Palanas Ronda, silang Christina ug Judy Yurag and family. Natanaw na to karon si Mayan Gukutano Romero. Salamat. Shout out ni Mayan, nagtanaw karon. Og sa ato mga kaigsuonan diya sa Malalay Ronda, Cebu, si tanang mga Sangguensa family, Sister Janice and Brad Jeter, Chuck, Daniel, Ilan og Inday Akia. Og diapod sa Lawaan, Dumanog na ay mga listeners diya mga igala, mayong pagpaminaw ninyo din ha. Taga Candabong Alcantara pod naminaw sila ang Sister Christina Tinaud, Gina Timpli Castillo, Ate Alice Compassion and family, tanan naminaw din ha sa taga Candabong Alcantara, mayong hapon. Sa tanang naminaw din na sa Basdiot Molbo, alabi na ni Brad Mateo Sabanal. Okay, salamat sa Ginoo Tatay Mateo Sabanal, maayong hapon di atay sa imong pagpaminaw. Kanon ni naminaw to ang listener na Tatay Mateo Sabanal na usa ka mga nanagat, mga isda nga gipanlanginan sa Ginoo, atong pakpakan ng Ginoo, no? Og diapod sa tumakigsunan sa Apanangon si Brad Ray Gordon Sr. ni Fabio and family, mga ka-shiner sa La Libertad di Malalod o sa part sa Gihulngan, uban ni Pastor Kim Ryan Makasaol nga mo'y nagtabang nato na mahimugso kini Shine FM diri sa tong diri sa tong area. Daghang salamat kayo. God bless ninyong tanan din ha mga kaigsunan. O tanang mga online listeners, si Ate Midi Liano Sagorodni, Sister Glory Donairi Fortuna, Sister Lynette Nirona Fuji, Sister Jennifer Cabasag Cabrera, Charito Torrefel Pinay, Brother Vilinario Florentino, Tia Josephine Nerona Alquesola, sa Palanas Alcantara mga igala, Nanay Auring Ogsima diha sa Sabidra Mualbual, og ni Brad New Edgar Sumampong diha sa Ronda.
Okay, na greetings rin si Mian. Mayong hapon, Pastor. God bless. Makapaminaw ra jud og na ay signal. Salamat sa Ginoo kay nag-signal. Pero na kay radio, bisan pag wala kay signal, basta dool naman ka din makapaminaw ra jud ka permi sa radio. Hinakinahanglan og load basta na kay radio. Nindot na kay Mian maka-radio niya ka, no? Para makapaminaw ka permi. Okay, so ato ang makiksunan po diha sa Patong Badjan, silang Sister Geraldine Yusores Amorado and family, tanang mga taga Patong Badjan nga naminaw karon. Salamat sa pagpaminaw kaninyo mga kaigsuonan. Og ni Tatay Bini sa Butong Badjan nga kanunay naminaw sa Shine FM. Okay, sa ni Tatay Bini nga taga Butong. Okay, ni Samyon family po diya sa Candies Badjan mga igala. Mayong pagpaminaw din ni Sister Betty Brad Serhing uban ni Jubert nga ilahang nag-inusarang anak. God bless ninyo din ang mga kigsonan. Og sa ato ang sa ako ang mga students sa Ronda National High School. Okay, shout out ko sa akong mga estudyante sa Ronda National High School. Labi na ni Danica Pusa nga nag-like og nag thumbs up or nag-heart sa ato ang mga video. Okay, ato basawning kang Nanay Lilian Ariza. Mayong hapon, Pastor John Relog sa tanang mga ka-shiners. Mayong hapon po ni Nanay Lilian Ariza. Okay, condolence po sa ito mga kiksonan din, no, nga kapamilya ni Tatay Iko, no, nga namatay. Ugma di ay ang lubong ni Tatay Iko karong gabi mo ato siguro may para mag damay sa pamilya sa namatyan, no. So katong mga kiksonan nga dool din na sa Ronda sa murag kuan naman some part diha sa padulong libuong nga dalan. So ato na to si Tatay Iko, no, ang last night karon nga kuan kining hayaon ang patayong lawas ni Tatay Iko ato na to. So karon Sister Janice ang Gwinsa nagtanaw na to karon. God bless sila Sister Janice. Salamat sa Ginoo. So katong mga kigsonan sa Jikija family nga willing mo kuyog mo adto magmotor lang ta ato ta sa balay nilang Tatay Iko, no. Last night karon sa haya ni Tatay Iko ug mailubong si Tatay Iko, no. Iko Tirambulo, no. Tong maninda og isda ba nga kuan nagdadala og tricycle no, wala na tingala nga wala naman ni suroy din nagsakit di ay si Tatay Iko. Pero salamat sa Ginoo kay before to siya namatay, siguro ko nga nakapangandan to siyang kinabuhi tungod kay Kristohanon to niya maayong tao buutan unya nangalagad po siya Ginoo. So atong iyampo iyang pamilya nga payon po sila sa ilahang kaguol, sa ilahang pagkawala silang minahal sa kinabuhi nga si Tatay Iko. Ako pong gigreet ang akong mga akong pamilya, labi na sa akong beloved wife nga si Normay og sa akong duha ka anak nga si Josiah og si Noah. Og akong pamilya po sa Natilan, si Mama Marilyn, Papa Mili, Chay Chay, Stewart KZ, og sa akong mga igsoon sa Maldives, si Maribel og si Marivic nga nagtan-aw po sa ako ang live. Og ako ang mga igsoon, akong igsoon si John Mark, uban sa iyang asawa si Gretchen og si Dudong Dre diya sa Tomonoy, Mualbual. Alright mga pinangga, no, sa gusto mo padala greetings diri sa Shine FM, chat lang muna ko sa akong Facebook account Junrel K. Tudlas. So muna akong account, makita ninyo. Anya again mga pinangga, mga ka-shiners, kining station usa ka nga non-commercial community Christian radio station. Wala tay gi-endorse diri nga produkto sama sa mga tambal ug uban pang mga commercial nga product. Atong purpose diri sa Shine FM mao lang ang pagpalapdag sa pulong sa Dios, pinaagi sa mga Dios ng alawiton og mga biblical nga mga mensahe nga inyong madunggan sugod alas 4 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi. So kung mabot og kani nga Friday mo na 24 hours ta sa Friday, sa Friday and Saturday, so mostly kana ra nga day nga maka 24 hours ta. So enjoy lang mga ka-shiners, no, mga kapamilyang ka-shiners, mga kapuso, mga kapatid, uguban pa dinha basta kaigsuonan dias Ginoo nga nagpaminaw sa Shine FM, ka-shiners nga nagsubaybay kanunay sa Shine FM, inyong radyo get tune in sa Shine FM. Mayong pagpamati ninyo mga ka-shiners, tanan nga mga ka-shiners karon dinhi, no.
Natay mga atong basahon ang inyong mga greetings. Okay, si Sister Janice, mayong hapon Pastor John og sa tanang nagsunod sa imuhang makalangit nga program. God bless you Pastor og sa tibok nimong pamilya. Salamat kayo sa greetings Sister Jan. Salamat sa Ginoo. Hi lang ko sa akong bana si Jeter Sanguinsa, naglantaw siya sa Danau. God bless. Salamat Pastor. Okay, si shout out ni Brother Jeter Sanguinsa, kuan ka, gigreet ka sa imuhang pinanggang asawa Brother Jeter, si Sister Janice. Salamat sa Ginoo. So enjoy lang mga kaigsuonan sa pagpamati dinhi sa Shine FM 101.3. Makadungkang mga awit makalangit o mga pulong sa Ginoo, mga biblical messages. Walay interruption nga mga produkto or commercial. Purely makalangit o purely nga makatabang sa mga kinabuhi nato mga kaigsuonan. O na po kay madunggan nga mga panglawas nga mga kaning mga pahinumdom sama sa kanang sa National Nutrition Council, kanang mga 10 commandments gikan sa Department of Health, mga pinangga kanang inyong madunggan nga kanang mga 10 commandments nga si Manong Moy, Manong Moy, kana si kana sa gikan sa Department of Health mga pinangga o kana pong sa National Nutrition Council nga mga pahinomdom alang po na sa pagpahinomdom nato nga ang panglawas importante kaayo mga pinangga kuna nga paminaw po ta na kay para po na sa to ang maayong panglawas. Okay, so ang ato ang topic karong hapuna mga pinangga sa to ang programang kasayuran. May tungod kini yung sa kalayaan sa debate o pakiglantogi. So, usa may kalayaan sa duha mga pinangga. Okay, so paminaw, ang pakiglantogi mga higala o pakigdebate, medyo parehas sila, murag pare-parehas na sila. Pareho silang pamaagi nga naghiskot sila og nakig-istorya. So, doon ay gitawag og pakig-istorya, kanang sana mag-rebuttal ba sila or kanang magpuli-puli og istorya bahin sa isyo. So doon ay isyo nga hiskutan diha sa pakiglantogi or pakigdebate, pero adunay kalahian aning duha sa tono, sa tuyo og pamaagi. So kung maghisgot og tono, medyo dunay kalahian, og sa tuyo or kaning purpose og pamaagi. So kanang sa pakiglantogi dili kinahanglan og moderator, pero sa debate nagkinahanglan og moderator. Sa tono mga higala diha sa pakigdebate, so amo na itong subtono, doon na may tulo ka kalahian sa tono, sa tuyo og sa pamaagi. So ania ang ilang kalahian. So ang una, ang kalahian nila sa tono. So panagsabot. Okay. Diya sa pakiglantogi mga pinangga, kay ngano din nga atong isgutan karon ang kalahian sa duha kaning pakiglantogi o pakigdebate. Diri gud karon sa social media daghan kaayong mga kanang leader sa simbahan o mga leader sa mga Christian nga mga simbahan. Puro sila na Kristiyano, no? Panagsara ko makita nga doon nag-debate nga Muslim o Kristiyano. Naaman siguro nag-debate pero dili kay na to makita, no? Siguro nailain nga site ana nga nagkuan kining nag-send og mga inaana nga klase. Pero panagsara to makita nga naay Buddhist versus Muslim, or nagdebate ang Hinduism o ang Buddhism, or naay nagdebate nga kanang Kristiyano o dili Kristiyano. So panagsara to makita na nga mapusagad karon sa tuang labi na din sa Pilipinas, kusog kayo ning pakigdebate sa mga parehas lang religion, parehas sa religion. Kaya nga naman makaingong nga parehas sa religion, parehas ra silang Kristiyano. Kaya nga naman ang actually mag-igsunan sayop na siya nga termino. Kumayon ka nga example, ikaw Roman Katolika, unya ang imong katbang kanang Sabadista or ang imong katbang born again Christian, yamingon ka sa dili mo ka parehas, ka nga lahi og tinuohan. Parehas ra man tag tinuohan, parehas sa tang Kristiyano. So ang Kristyanismo mungod mga higala, daghan og grupo, daghag denomination, pero parehas ra na nga Kristiyano. So ang main gyud nga
tinuohan nato is Kristiyano, kanang gitawag og Kristyanismo. So parehas rata og religion, parehas rata og relihiyon mga pinangga ang gitawag og Kristyanismo. Ang termino nga insakto kani lahi og denominasyon or lahi og grupo. So kung magisgot ka og alang sa mga wala na sayod o sa kasayoran sa uban nga sayop ng termino nga moingon ka nga lahi man gud nagtinuhuan nya ang imong giingnan nga lahi tinuhuan parehas ra ni di ay nimo nga Kristiyano nagtuo ni Kristo sayop na siya nga imong inon nga lahi tinuhuan kay parehas sa tagtinuhuan si Kristo ang atong giilang Ginoo. Gawas lang siguro kung ang imong Ginoo nga Kristo dili parehas nga dili mao nga Kristo sama sa giingon diya sa Biblia. So parehas ra man ta nga si Kristo ang atong gituan, parehas rang Ginooha ang ato ang gituboy, no? Ang nakalahi lang mga pinangga ang pamaagi, diha na mosulod ang denomination, diha na mosulod ang grupo. So mahintag lahi nga denomination or lahi nga grupo. Pero sa pagkangalan nga tinuuhan parehas ra kay parehas ra tang Kristiyano. So mao po niya nakasubo mga pinangga tungod kay daghang mga nagdebate karon diha sa social media, ilang gi-post ang ilahang mga debate unya daghang mga naglibog, daghang mga nakasabot, daghan pod ang mga naglibog pa tungod sa ilahang mga pamahayag. Ang uban bisag kastuhano na nga nagkinabuhi na unta sa pagkabalaan, pagkabuutan og naglayo sa bisyo na dani sa laing grupo sa Kristyanismo nga okay ra ang mag-inom, okay ra ang magbisyo, mo nang nabalik na pud sa bisyo ang uban, no? Muna nga kuan kayo ba kanang crucial kayo nga issue karon aning pakigdebate. So atong isgutan mga pinanggano una unsay kalahian ganito sa pakiglantogi ug pakigdebate. Dunay tulo ka kalahian sa tono, sa tuyo ug pamaagi. So una atong isgutan ang kalahian una kining tono or panagsabot, no? Sa pakiglantogi mga higala, ang pakiglantogi usa ka kalma og formal nga tono. So magisgot kay kag kalma og formal nga tono but pasabot dili mangisog, dili mangaway, no? Ang tuyo mao ang pagsabutay, so pagsinabtanay. Unya magpamatuod sa ideya gamit ang logic or mga ebidensya. Unya aron pagbukas og posibilidad nga magkauyon ang duha. So mao na ang sa pagiglantugi nga dili kinahanglan nga magsakaay sa tono, dili kinahanglan nga magsinagitay, dili kinahanglan nga kanang imuhang pakaulawan ang pikas kay imuhang gi pasabot nga doon na kay gustong ipamatuod nga ideya gamiton ang logic ug ang ebidensya og paghatag og pagbukas og kining gitawag nga pag-open og mga possibilities nga unta magkauyon silang duha. Apan sa debate mga igala diya sa tono, mas mainiton og medyo competitive. No, mas mainiton, medyo hot kayo unya competitive ang debate o kaning debate. Kay ang tuyo sa debate mga pinangga pagdaog sa argumento. So gusto gyud nga modaog sa argumento ug usahay makiglantugi aron ipakita nga ang kaatpang sayop. So diha sa pakigdebate ipaasdag gyud ang iyang kauglingong nga pagsabot og prinsipyo nga siya ray sakto ang iyang atbang sayop, himuon niyang sayop. So diha gyud sa pakigdebate mga higala na ay dako kaayong tendency nga kaning ilahang ilaron or ilahang buhatan og isyu nga dili mao or ilang kanang bitkon sa pangutana. So dunay panahon mga pinangga nga diya sa debate sa pangutana palang daan medyo tricky kayo, medyo matrick ang mga tawo nga ang usa ka kaatbang sa pangutana palang daan mapildi siya. So maro kaya ning uban nga mga debatidor mga pinangga tungod kay maghimo sila og kanang tema, maghimo sila og kining title sa ilahang debate nga mapabor sa ilaha nga kadaugan. So mao nay naka diferensya kung debate kay mostly gyud ang kadaghanan nga
ilabi na ang moderator diha mo pabor sa kadtong usa. So naay tendency nga ang ilang pangutana ilang ipapor ngadto sa affirmative. Unya ang negative siguro yung pilde. So dili ingon ana ang pakiglantugi nga gisgutan sa Biblia tungod kay ang atong nasabtan nga kining pakiglantugi usa lamang kini ka formal nga tono unya kalma ug dili makig-away og naghimo og mga pagig-istorya aron pagsinabtanay. Unya maghatag og logic og evidence aron nga mabukas ang isipan sa katawo alang sa posibilidad nga magkauyon ang duha, no? So mao na ang sa pakiglantugi. So dili na kinahanglan nga imuhang Bitcoin or itrik ang usa ka kaatbang aron nga mapildi gid siya. So kanang sa pagdebate inana man na kanang Bitcoin ang kaatbang pinaagira sa pangutana. So ikaduha mga pinangga kining tuyo or kanang purpose. Ang pakiglantugi tinguha nini nga makabot ang common nga pagsabot or tinguha nini makabot ang common good or common solution alang sa duha ka habig. Unya kini usa ka collaborative nga pamaagi kay diha sa pakiglantugi dili kinahanglan usa ra ka tawo ang motindog kundi pwede ang kada kinsay gusto nga mo paambit sa iyahang opinion, open siya para sa pagbukas sa isipan alang sa tanan. Pero diha sa debate mga pinangga, adto na lang gid duha nga mag-atbang nga magtigi silang duha. So sa pagiglantugi pwede nga dunay lain nga mo open up og istorya o muhatag og sayang kanang hunahuna or ideya aron makabot gyud ang common nga pagsabot og solusyon sa usa ka isyu. Pero diya sa debate mga pinangga, no, atong makita nga sa tuyo sa pagdebate nga ipakita gyud nga ang affirmatibo nga siya husto unya ang iyang competition ka compete or ang iyang kaatbang sayop. So sa pangutana palandaan ang affirmatibo mangita gyud siya og kanang pangutana nga sigurong mudaog gyud siya. So mao na ang tikas mga pinangga nga pwedeng himuon nilang tikas ang pakigdebate. So dili maayo mga pinangga kay diya sa debate adunay tikas. Kay kuan man na siya kanang competition man siya. So diha sa pakigdebate usa kini ka competition sa idea, competition sa idea og abilidad sa pagpamatuod. So daghan man klase nga mga pagpamatuod ang ilang ipakita o ang ilang ihatag nga ebidensya apan gitrik-trik na siya kana mga tricky nga mga questions unya napod sila mga pagpamatuod nga kung dili ka kabantay o dili ka swito sa pamaagi sa Biblia pwede kang mabitik sa mga trick sa debate mo na nga dili healthy para nako ang debate mga pinangga o dili angay nga makigdebate. So ang pinaka-healthy nga pakig-istorya sa imuhang pagtuo is okay ra ng pakiglantugi pero dili pakigdebate. Kay lahi man sa pagdebate kay imo mang ipalabas nga ikaw ra insakto ang pikas sayop. Unya imong ipalabas nga kanang ikaw ra mo ay maayo ang pikas daotan. So mao na ang pagidebate. So dapo diha ang mga trick nila nga ang pangutana kanang maglisod og depensa ang kontra, no? Maglisod og depensa ang kontra. So naay mga trick diha sa debate mga pinangga. So di lang kay ko mo digdip ana no kay ang ako lang dinhi nga tuyo nga makakita mo unsay kalahian sa duha. Ikatulo mga pinangga pamaagi. So kanang sa pamaagi ato sang basahan ning greetings dire. Okay, so nagtanaw nato dire si Pastor Nel Alfred Hiraga and then okay nawala man. Okay. So far mo to. Okay, so kanang ato ang ikatulo ay ikatulong nga pamaagi. So kaning pakiglantugi mga pamaagi bukas sa pagdungog. So open sa pagdungog alang sa tanan unya pag-ila sa punto sa uban pwedeng mangutan pwede tang mo dawat og mga punto sa uban, pwede tang mo dawat og idea sa uban aron makabot gyud ang katuyuan sa panaghiusa og kining panag-uyunay. And then sa pakigdebate mga pinangga
magtudlo nga striktong sundon ang porma, no, sama sa intro, argumento, rebuttal, conclusion. Naagid siya kanang kining hugna-hugna sa murag programa siya ba. So nay intro, nay argumento, nay rebuttal o nya conclusion. So dili gyud ni siya makompromiso og dili ni sila magkasinabtanay kay ang tuyo gyud ini nga do naging mapildi. Unya ang tuyog nila nga ang ilang kaatbang pildihon gyud, so mao gyud na ang pakigdebate. So dili gyud maayo mga pinangga tungod kay dinha gyud sa pakigdebate gusto nimo nga imuhang pildihon ang imuhang isig katawo sa imuhang kaugalingon nga panabot nga imo nasabtan apan dili na mo ikatuyuan sa Ginoo alang nato kun dili kitang tanan mudaog. Ang gusto sa Ginoo nga mudaog ta sa pamaagi nga magkauyonay ta unsay insakto. Nga magkauyonay ta sa unsay maayo. Unsay gisulti sa pulong sa Ginoo, unsay gisulti sa kamatuoran, magkauyonay dili kay mag-inawayay or kanang magsiningkahay no. Munay mga dili maayong makita nato diha sa debate mga pinangga kay na naman din hay magkuan siningkahay na din ha dili kapugong sa ilang debate mag trash talk na ganing uban o dili na sila kapugong ang uban nga mga debatidor nga dili sila kagwanta na uban din ha nga kung dili ko no madalag debate mag kuan ko no kining sa tawagan nila kung dili madalag debate kumbate. Mga po na ilang ganahan katong mga mahilig nga makig-away makiglalis. So kanang makigkuan ko no sila, makigkumbati ko no sila. So dili pud maayo mga pinangga no kay makahatag man dili maayo nga pagbati sa uban. Mayong hapon pastor o mayong hapon po diyan ni Sister Glory Donaire Fortuna. Okay, ni Kalma lang ta is watching with us right now and with Sister Arlette Yusores is watching. Happy birthday Sister Arlette. Happy birthday din ha. Okay, atol lang basahon niya ning imuhang greetings no. Pero off air lang nako niya kay naman gud sa akong cellphone ang mga greetings no. So later on ato ang on air dire sa to ang station ang mga greetings sa to mga kaigsuonan. Okay, salamat sa Ginoo pod no nga kuan kanang taga-antag panahon nga mutas-tas pa tong kinabuhin makapangalagad pa tas Ginoo. Sunod mga kaigsuonan, panglantaw sa kaatbang no kaning sa pakiglantugi mga pinangga ang kaatbang kay kauban sa diskusyon dili kontra. Pero sa pakigdebate, ang kaatbang kontra sa argumento o gustong pildihon. Pero diha sa pakiglantugi, dili nimo pildihon ang imuhang kaatbang. Pero sa debate, pildihanay. So dili gyud maayo, dili healthy para nako, dili healthy gyud no. Hamayng hapon ni Brad Velinario Florentino is watching with us right now. Salamat sa Ginoo. So akong baliko no ang panglantaw sa kaatbang. Okay, muna ang ikaapat nga hugna sa kalahian sa pakiglantugi o pagdebate. Sa pakiglantugi mga igala, ang imong kaatbang sa diskusyon dili kontra. So muna ang gibuhat ni Apostle Paul sa dihang siya nakiglantugi sa mga katauhan atong iyang giadtuan. Actually makita nato sa Biblia nga si Apollo o sa kamaayo og batid sa pakiglantugi. Pero diya sa pakiglantugi mga igala, dili kontra ay imong kaatbang kundi imong kauban sa discussion nga madala nimo sila sa kamatuoran o magkauyon mo sa saktong pagtulunan ug unya magkauyon mo sa unsay angay ug dapat nga buhaton. Pero diha sa pagdebate, ang kaatbang is kontra. So ang endpoint gyud no, ang endpoint gyud diha sa debate is pildihon gyud ang kontra. So mo na ang dili maayo nga imuhang para nako dili gyud siya healthy ang pakigdebate. Una nga sa tanan nga mga gustong manghagit og debate, sorry dili gyud mi makigdebate kay dili na healthy. So dunay mga kuan man gud ana, dunay mga taktika ang mga debatidor og doon na sila yung mga pamaagi nga unsaon nila pagpildi pinaagi sa mga tricking nga mga question. So kung sa question pa lang daan
kung ang kaadbang or ikaw nga dili kay kahilig og debate, pildihon jud ka bisan pag unsa ka kamaayo sa Biblia. Unya kung ilaron ra kas pangutana o matrik kas pangutana, di ka kabantay sa pangutana nga inyong i-discuss, delikado man kang mapildi. So diha sa debate kay pildihanay man na siya. Pero diha sa pakiglantogi mga igala, walay i-declare nga daog og pildi, kamong tanan magkahiuyon. So walay kontra dinha. So ang pakiglantogi kanang gisgutan di sa Biblia nga kanang dili kanang walay hinungdang pakiglantogi mo na ang debate, kanang walay hinungdang pakiglantogi. So ato nang basahon karon mga pinangga unsa gingon sa Biblia may tungod sa pakiglantogi. So in conclusion mga igala, sa to ang natun-an kining pakiglantogi debate, ang pakiglantogi usa ka kolaborasyon, samantala ang pakigdebate competition. Okay? So sunod ang pakiglantogi usa ka kasabutan or agreement, apan ang pakigdebate pagpamatuod nga husto lang ang usa ka side. No? Unya sa pakiglantogi nangitas ka matuoran, apan sa pakigdebate nagpildihanay kinsay sayop. Ang sayop mao'y pildihon, ang dili ka pamatuod mao'y pildi. Pero dinhi sa pakiglantogi nagpangita sa kamatuoran og silang tanan magkauyunay. So mo na ang nindot sa lantugi, dili pa nag-away. So kanang pakiglantogi or argument maghatod ngadto sa agreement. Pero diya sa debate, diskusyon, nung walay hinungdan nga pakiglantogi, mo nang debate, mao na ang paghatod sa pagpildi o pagpildi sa kaatbang, no? Mayong hapon, Pastor John sa Tranaminaw, gikan ni Brad Albert. Okay, Brad Albert, mayong pagpamati din ha. Alright, so atong isgutan karon, no, ang pakiglantogi. Unsa may gingon sa Biblia may tungod sa pakiglantogi, no? Ang Biblia adunay daghang gingon pati sa pakiglalis or pakiglantogi. So sa kadaghang mga bersikulo nga to makita diya sa Biblia mga pinangga, nagtudlo ni nga kinahanglan likayan. Likayan ang walay pulos nga pakiglalis. So kanang mga walay pulos nga pakiglalis mo na ang debate, no? Apan walay panahon nga angay mong apan adunay panahon nga kanang kinahanglan kang mobarog sa kamatuoran, kanang mo na nga mo dangat sa gitawag og pakiglantogi nga imong barugan ang kamatuoran sa maayong paagi. Sa maayong paagi. So ani ang pipila ka mga yawi or susi sa bersikulo o prinsipyo nga gibutang diha sa Balang Kasulatan. Una, likayi ang walay kapuslanan nga pakiglalis or debate, no? Kanang walay kapuslanan nga pakiglalis kay ngano man naghatod man na sa kanang pagpildihay. So dili man taganan na magpildihay, ta gusto nato magdaog tatanan. So gusto ta nga ang atong isig katawo mo daog pinaagi nato. Ganande ka nga pildihon nimo isig katawo, ikaw ray sakto. So dili po na maayo mga pinangga, sama mura na og prinsipyo sa sugal mga higala nga ang prinsipyo sa sugal maong nanugal ka kay gusto kang ikaw ray mo daog ang uban pildi. So mo na ang prinsipyo sugal unya dili mo na maayo nga imong pildihon ang musig katawo. Ang gusto sa Dios daog tatanan. Sama sa investment or negosyo nga kung kamong upat mag-usa mo, for example kamong upat na mo'y tag 1,000, unya inyong ipalit og kanang ingredient para maghimo og puto, unya inyong baligya. So tibok adlaw na human nahurot ninyo og baligya ang puto, nakaginansya mo. So kamong tanan daog nagbahinay man mo. So kamong tanan daog. Pero kung example katong upat nasa tag 1,000, nasa 4,000, unya tibok adlaw nagsugal ra sila, tibok adlaw nagkuan sila kanang kining walay gibuhat maoro to, nagsugal sila, naari usa mo daog ang uban nga pildi, ang inikuli silang balay nangahutsok na to sila, nangapusoy na to sila. So ikaw ganande ka nga dunay imong isig katawo nga napusoy tungod nimo. So muna nga ang prinsipyo sa sugal dili maayo, sama pud sa prinsipyo sa pakigdebate dili maayo, kay imo mang gihatod ang imong isig katawo sa pagkapildi, imong gihatod ang imong isig katawo sa kaalautan. So dili man gusto ang Ginoo nga maalaot ang atong isig katawo, gusto man gadi ang Ginoo nga motabang ta sa atong isig katawo, dili nato kuhaan kundi atong tabangan nga muuswak ilang kinabuhi. So diha sa pagsugal sama sa
kining prinsipyo sa pagdebate nga pildihay, no, pildihay man na, so dili man taganhan ana nga mapildi ato isuon, gusto nato mo daog tang tanan. Kaya to pakpakan ang Ginoo ana, no. Oh, gusto sa Ginoo nga daog tatanan, dili ta magpildihanay. Ay lahi man, bati man kayo paminawon mga pinangga, no, nga ikaw ray insakto diya uban sayop, ingon ba ang Ginoo nga isipan yung kaugalingon nga isipan ang uban nga mas maayo pa kanimo. So dili ta magunahuna makigsuran nga kita ray sakto, kita ray ang uban sayop, dili ang atong nunaon kanunay nga ang Ginoo ug insakto, kitang tanan sayop ra gid ta kun walay Ginoo. So mao na ang klaro. Okay, so ingon rin sa Biblia, 2 Timothy chapter 2 verse 2 to 2:23, akong balikon, ikaduhang Timoteo 2:23, apan likay ang mga buang-buang or binuang ug walay pulos nga mga panaglalis, kay nahibalo ikaw nga kini nagahatag lamang og panag-away or panagbangi. So dinhi mga pinangga, nag-awag si Apostol Paul ngadto kang Timothy nga likayan kining mga argumento or pakiglalis nga walay hinungdan nga dili makapadaog sa tong espirituhanong pagtubo o dili makatabang sa tong espirituhanong pagtubo. So naghatag lamang og panaglalis o naghatag kasagmuyo sa tong isig katawo nga gipildi. So dili na siya maayo. Gusto nato nga mudaog tang tanan, gusto sa Ginoo nga daog ta tanan, pinaagis pagtuo sa unsay kamatuoran, pinagi sa pagtuo kun unsay maayo, pinagi sa pagtuo kun unsay insakto nga gisulti sa balaang kasulatan. Dili nato itwist ang kamatuoran, dili nato ilimod ang kamatuoran, isulti og isangyaw og imantala unsay tinuod, no. Mao na ang gusto sa Ginoo. Di nato itwist kay di manggod sa pagdebate adunay limbungay, itwist nilang kamatuoran para lang mapildi ang ilang kaatbang. So dili gid na maayo mga pinangga, kay pildihay man. Pero sa Ginoo gusto nga daog tatanan. Okay, ikaduha, ang ngayon magpasensya o magpaubos sa panaglantugi. So sa panahon nga doon ay panaglantugi mga higala, di makalikyan nga doon na tayo masugatan nga panaglantugi or kaning pagdipinsa sa ato ang pagtuo kung naay mangutanan na to. So ingon din ha sa ikaduhang Timoteo 2:24-25, ang alagad sa Ginoo dili makig-away o dili palaaway, kundi siya kinahanglan hinuon nga malumo sa tanang tawo, aptik sa pagtudlo, andam sa pagtudlo, mapailobon unya nga kining nagahatod o nagatudlo sa mga tao nga kanang musupak ba nga uban ang kahinay, kanabang inanay o kanabang pinahaluna mga higala, pinahaluna nga paagi, dili sa pamagi nga imuhang awayon. So dili kabubuton sa Ginoo nga ato ang pakiglalison o pakigawayan ang usa ka tawo nga dili mo uyo nimo, kung mo tuo siya maayo, kung dili mo tuo ayog awaya, no. Maayong hapon di Pastor Jobito Duterte Kuwanan Jr. is watching with us right now. Pastor Jobs, maayong hapon, shout out nimo din ha. Kumusta man? Okay, sunod. So ikatulo mga ikaduha nga prinsipyo, bisan sa paglantugi gitudlo sa Biblia nga magmatinahuron ta og magmalumo. Be kind and be respectful mga pinangga sa bisan kinsa man ang atong makaistorya, bisag unsa iyang religion, unsa iyang prinsipyo, unsa iyang baruganan, gitudloan ta nga mo respeto gihapon ta og dapat nga maging kind ta sa atong isig katawo, dili nato lalison nga awayon or ato ang hinganlag dili maayo. So diha sa kuan manggod kanang social media, daghan kayong mga debatidor diha nga pina-raise up ang tingog nga mag-feeling nila mga sila mo'y sakto. So ang debate mga pinangga, ang kinsay pinaka maayong istorya o pinakaisog sagad mo'y mudaog, pero dili man na mo'y pamaagis Ginoo nga pabilibay, muram nagpabilibay ingon ana manggod kanang sa debate ba, murag pabilibay ba nga bansaya kaayong istorya o bansaya pagka-atika kay mga bersikulo, pero wala ka kabantay nga giila daday ka sa mga bersikulo nga gitudlo nila. Kay kung dili ka kabantay ang ubang mga bersikulo nga gitudlo nila out of context, dili mao gyud ang meaning sa gisulti sa Biblia. Gikuha lang ang pipila ka bersikulo pero ang context dili mao.
Muna nga bantayan kayo mga pinangga kung maminaw kag mga debate tod kayo usahay makahatod na sa kalibog sa imong hunahuna, no? Bantayanan kay na. Ikatulo mga pinangga, panalipdi ang kamatuoran apan buhata kini uban sa gugma. So makahimo kita sa pagpanalipod or sa pagdipinsa sa kamatuoran apan buhaton nato ni uban sa gugma. Sa man ang uban sa gugma, but pasabot mga pinangga nga kung muhimo ta anang butanga sa pakiglantogi, hinumduman nato kanunay nga atong isig katawo sama usab kanato nga nagpangita sa kamatuoran, dili nato husgahan nga siya sayop, dili nato husgahan nga siya daotan, dili nato husgahan nga bati kay siya, kundi ato siyang tabangan nga makat-on og makakaplag sa kamatuoran aron maabot gyud siya sa pagtuo sumala sa pamaagi sa Ginoo. Nalamdagan ko sa pulong mo, ako karong giba. So sumala sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 15 mga pinangga, kundili sa pagpakigpulong nga may gugma magatubo kita diha sa tanang butang ngadto kaniya nga mao ang ulo nga mao si Kristo. So ang tindud-anay nga pakiglantogi mga higala, so maghatod sa kamatuoran kinahanglan buhaton uban sa gugma og respeto sa atong isig katawo. Ikaapat din mga pinangga, no, paglikay sa mga tao nga mahiligon sa panaglalis. So doon nagi panahon nga mulikay pud ta, doon ay panahon nga mo tubag ta aron nga maka-argumenta or maka-argue ta sa ilahang pangutana, pero kung lalison na gani ka, that's the time nga mulikay na pug ka kay dili ta gusto nga mag-away. So Tito kapitulo 3 bersikulo 9 hangtod sa 10 diya sa Cebuano. Apan likayi ang mga binuang og nga pakiglalis og ang pagkinaadman nga mga sa mga kaliwatan. Okay, atong basahan sa Tito 3:9. Ako nga i-search sa dire ang Tito 3:9 mga pinangga sa lain nga version. Okay. Apan likay ang binuang nga pakiglantogi, ang pagsubay-subay sa inyong mga katigulangan, ang mga pakig-away ug pakiglalis may tungod sa balaod, wala kini kapuslanan. So walay kapuslanan mga pinangga ang kining pakig-away ug pakiglalis may tungod sa unsa man ang gusto niyo makatunan. Kani mabinuang nga pakiglantogi nga makatod sa panaglalis dili gid maayo. Anabang dili ko no madalag debate aw magkombate. Dili na siya maayo mga pinangga ha. Nga ikaw pod nga naminaw karon akong dasig nimo nga kung mahimo ayaw sigig pamati anang debate din ha, mga diskurso diha sa social media nga isig pabilibay nga sila ray sakto. Dili man gud na mo'y basihanan nga kung kisay daog des debate mo insakto. Dili na mo'y basihanan mga pinangga nga kung kisay pinakamaayong mo storya mo na insakto. Kay daghan kayo mga nangapildi diha sa debate mga pinangga apan napili lang tungod sa kanang ilad, nabitik ra sa pangutana. Nya dili naka kuan ba, dili naka atraka sa dili naka-atraka sa kontra tungod kay nabitik na sa pangutana. Nya napoy uban nga mga debatidor nga mga Kristohanon, wala ka bantay nga gibitik ra sa kontra. Una bantayanan kay mga pinangga, mas binta mo likay lang ta para dili ta makahibalag og kanang panag-away. Walay magkakumpara. Doon ako higala nga usa ka pastor nga sige siya gihagit og debate. Pero wala gid siya ni tubay og debate. Kay kabalo siya nga dili gid healthy ang pagdebate na. Madunggan na to siya sa social media permi, suod kay nako nga pastor akong higala nga kanunay gid siyang nag-share og kanang mga doktrina nga may kalabutan sa kanang sayop nga pagtrunan sa usa ka grupo sa Kristohanon nga pundok. Namang gay Kristohanon o Kristiyano nga pundok nga sayop ang pagtrunan may tungod sa pag-ilag Dios. So doon ay mga doktrina nga gitudlo sa ubang simbahan nga sayop nga paagi nga wala gitudlo sa Biblia. So mo to iyang gi-share diya sa social media. So dili na siya pakigdebate. Wala siya nakigdebate kundi ang iya lang
pakita is ang pag-refute. So kanang pag-refute is pagdepensa og ang pagtug-an unsay kamatuoran nga maal kontra sa sayop. Pero wala ta nangitag pakiglalis ana nga pamaagi. Kay ang debate manggod magharap-harapan manggod na sila nga mag-istoryahanay og dili ka bantay kung magka-initay nas ulo basin magsinumbagay na unya. Muna siya mga pinangga, no? So nag-awhag kini mga pinangga nga ang Kristohanon mobiya na sa mga walay kapuslan ng argumento or kaning debate walay maayong tumong ba nga mudangat mo anto lang sa pakiglalis so dili na maayo kinala undangon na siya. Ikalima nga punto mga pinangga, gamita ang kaalam sa pagsabot kung ganus aman ni o giunsa man ang pagpagilantugi. So ingon diya sa Proverbs chapter 15 verse 1 ang malumo nga tubag or kanang kind nga answer. So a kind answer makapahupay sa kasuko. So bisan pag unsa kasuko ditong imong kaatbang pero kung imong tubagon og malumo og kaning malumanay mahupay ang iyang kasuko. Ayon pa sa uban nga pildi sa debate ang daling masuko. Kaya sa diya sa debate mga pinangga kay asaron man kang masuko ka. Nya ko masuko na ka mawala na kasi mga una mawala ka sa imong focus hangtod nga maglibog na kag unsaon nimo pagtubag. Una nga lagmit mapildi ang mga masukanon. So, no? Apan ang mabangis nga pulong nagadugang sa kasuko. So, ang masuko nga istorya, nya baslan pug suko nga istorya, modugang ang kasuko hangtod nga muulbo ang kasuko, mo na magsinumbagay ng uban din ha. So ang gusto nga pagpili sa pulong og tono makatabang gyud ni nga malikayan ang dili maayong pakiglalis. So ang yawi ani para dili ta mapuntas pakiglalis or panag-away ko magisgot ng ganita og mga baruganan o prinsipyo diya sa pulong sa Dios, kinahanglan lang gyud og tono nga malumanay og tono nga kana bang dili sa paagi nga murag kag nagighagit og away. Nalamdagan ko sa pulong. So in summary mga pinangga sa akong gi-share karon ining hapuna, ang Biblia nagtudlo nato nga likayan ang walay pulos nga mga pakiglantugi. Kung kinahanglan nga mobarog kas kamatuoran, buhata kini uban sa gugma, sa kahinay o kalumo o siyempre respeto sa imong isig katawo. Ang pagiglantugi nga puno sa pride o kasuko, kanang puno sa garbo o kasuko, dili ni makapahimaya sa Ginoo, dili dyan ni makapaglorify sa Ginoo kanang isig pagarbuhay, isig kanang angkon ba nga kuray sakto kato siya usa sayop. So dili ginamayo kay naghinambugay naman na dili na maayo. So kinahanglan atong gamiton ng kaalam nga espirituhanon nga pagbati nga makatubang taan ng mga lalis mga pinangga para dili mo dako ang lalis o panag-away. Atong gamiton ng kaalam magikan sa Ginoo unsaon pag hupay sa mga kasuko sa mga taong masukanon. So kung gusto ka og konkretong tambag mga pinangga, no, kinahanglan na gitang mabasag Biblia, kinahanglan gitang magpakisayod sa mga pulong sa Ginoo nga atong masabtan og mas labing maayo gyud mga pinangga nga atong ipairal kanunay ang gugma sa atong isig katawo. Kay kung diha manggod sa mindset o prinsipyo sa katawo nga magpildihanay na gani, wala na gugma din ha. So I tell you frankly, wala na gugma din ha sa panag-istoryahay nga pildihon nimo ang imong kaatbang, wala na gugma. So dili maayo ang pakigdebate kay ang uban din ha mag-trash talk na, di nakabantay nga nakasala na sa silang istoryahan o nakapasakit na sa ilang isig katao tungod sa ilang kalagot o kasuko kay dili mo tuo sa iyang prinsipyo ang iyang kaatbang. To the point nga yan na lang balikason, no, balikason na lang usahay niya iyang kontra, so dili na maayo. Atong basahan ang message ni Brother Jeter Sanguinsa. Ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog. Pagpaubos hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pilipos 2 nadiri klaro kayo mga pinangga, no? Pilipos 2:3. Mayong gabi Pastor John og sa tanang kaigsuonan nga naminaw.
Salamat kayo Brad Jeter sa ibuhang message nga imong gi-share. Ni Pastor Lister Riblenka is watching with us right now. See you tonight, Brad Lister. Pastor Lister sa ilang pastor sa ilahang Brad Iko. Possible makaanha mi karong gabi human pa ni hapon. So alright mga pinangga, salamat kayo sa Ginoo. Ni Pastor Gideon nang tanaw na to karon. Pastor Gideon is watching with us. Tanang mga listeners sa Shine FM 101.3 diya sa Sardinia, Malabuyok. Maayong pagpamati dinyo dinha. God bless natong tanan. Brother Vilinario Florentino, Brother Reynard, Sed Nerona, Adrian Putot. Good afternoon Pastor, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Amen. Og ni Pastor ni Sir Romeo Banaay is watching with us right now. Sir Neil Alfred Hiraga, maestro nga pastor sa Inatilan, akong igsoon sa Inatilan. Salamat sa Ginoo. Alright, so mga pinangga, moto ang mga pamahayag sa Biblia may tungod sa pakiglantugi o pakigdebate. I hope and pray nga doon namin nakatunan karon sa mabong panahon ato ang programang Kasayuran dinhi sa Shine FM 101.3. So God bless sa tanang mga naminaw karon. Salamat kayo sa inyong panahon, sa inyong pagpamati sa pulong sa Ginoo, sa mga prinsipyo inyong nakatunan gikan sa pulong sa Dios. Ako nagampo og nagdasi kanatong tanan nga ato lang kanunayon ang pagsangyaw sa pulong sa Dios sa paagi nga adunay gugma diha sa Ginoo. So atong i-share kanunay ang pulong sa Dios uban sa gugma, dili sa paagi nga kanang wala na tay respeto sa atong isig katawo mga pinangga. So muna nga keep on sharing the word of God ngadto sa uban. Ayaw kaulaw, ayaw kahadlok, ayaw kalisang tod kay ang Dios maghatag natog kaalam unsaon pagsulti, unsaon paghatag og mensahe kay ang Dios gamhanan kayo bisan pag medyo maglisod ka pero naay katingalahan maabot sa imong kinabuhi nga magsulti ka sa pulong sa Ginoo nga wala nimo damha nga naimong nasulti og imuhang na-share. So ang kaalam sa Dios maabot sa imuhang kinabuhi. No, mag-igsuonan. Salamat kay abot na kong wife. Wala na ko nakuha akong wife. Abot na ko. God bless mami. God bless. Sabi na ko mga alas 6 kapin pagkamabot mo. Happy alas City. Alright, so mga pinangga, salamat kayo sa inyong pagpaminaw sa tong programang Kasayuran din lamang sa Shine FM 101.3. Hayag ka sa kinabuhi ko. Salamat sa mga naminaw diya sa taga-Atbang, taga-Panangon, taga-La Libertad, taga-Himalalod, taga-Gihulngan, some parts sa Gihulngan, o sa tanang taga-Mualbual, taga-Ronda, Alcantara. Okay, so kini ang Shine FM 101.3 nanukad diri sa Pulo Alcantara, Cebu. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpamati, sa pagpaminaw sa tong programa. Labi na sa taga-Badjan po nga naminaw, taga-Patong, taga-Candies, taga-Butong, maayong pagpaminaw niyo din ha mga pinangga. See you next see you on kuandi ay taga-Butong, sanay. Ang sanay nga barangay na limot ko. Taga-Butong Badjan, no? Naay anniversary karong Sabado mo. Bisita mi din ha sa Butong. God bless. Kita tapuhon dira mga igsoon. Kumpara nindot kaayo Ginoo. Alright, so atong i-end ang atoang program karon pinaagi sa mga pagampo. I hope and pray nga doon na tayo nakatunan mga pinangga. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Musidlak ka ning kinabuhi ko. Kahayag ka. Let us pray. Ginoong Dios, salamat Lord nining matahom nga kagabion sa imuhang gihatag nga panahon kanamo nga makapamalandong o makapaminaw sa imong mga mensahe o sa mga kasayuran nga may labot sa paglig-on sa pag hatag na mo kaalam o kahibalo gamit ang imong mga pulong Ginoo. Salamat Lord sa mga pagbadlong, pagsaway o pagtudlo kanamo sa pagkinabuhing matarong. Salamat Lord God nga ang imong pulong o Dios kanunay nahimong suga og iwag sa amo ang kinabuhi og
salamat Lord God nga ang imuhang mga mensahe kanunay mo dulot sa among kasing-kasing unahuna og silyuhi kini Ginoo sa gahom sa balang espiritu. Tabuni kami sa imong hamili nga dugo, walay buhat sa kaaway nga makapanghilabot kanamo o walay buhat sa kaaway nga makatangtang niini sa among kasing-kasing unahuna. Lord, ikaw Ginoong Dios ang mag-preserve kanamo kanunay sa pagpangalagad kanimo Ginoong matinud-anon, sa pagpangalagad kanimo nga uyon sa imong kabubuton. I-bless ang tanang minaw karon Ginoo sa Shine FM ug tanang nagadungog karon sa amo ang timeline. Salamat Ginoo, ikaw magapanalangin ka namong tanan in Jesus mighty name. Amen o amen. God bless atong tanan mga pinangga. See you next time din lamang sa tong programang Kasayuran uban ang inyong galas kanginan Pastor John Tudlas magaingon. Bintaha gid ang usa ka alagad nga dunay kasayuran gikan sa balaang kasulatan. God bless and bye-bye.